tulo ka mga lalaki nga biktima sa human trafficking na rescue sa kapulisan. Taxi flag down rate magbabilin nga 30 pesos. Petisyon sa pagpasaka niini wala aprubahi sa LTFRB. Mga establishmento nga naghupot og dagkong kantidad ipabantay batok sa mga tulisan nga ania sa Sugbo. Publiko gipahimangnuan magbantay batok sa mga sakit panahon sa ting-init. Mabinging grande nga paghandom sa pagkakaplag sa imahe sa Santo Niño giandam sa Archdiocese sa Sugbo. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Martes, petsa 7 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yato ng masayong pagbalita inubunan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Magpabilin nga 30 pesos ang flag down rate sa taxi dinhi sa Kabisayan. Human gireject sa LTFRB ang petisyon sa pagpasaka niini ngadto sa 35 pesos. Posible nang madismisab ang kaso batok sa taxi driver nga gingong na nion og kutsilyo og nang labay og kutsukli sa iyang pasahero kay wa na magpakita og balik ang reklamante sa buhatan sa LTFRB. Andrea Patanya, Sugid Limi. Giklaro sa Acting Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7, Reynaldo Elnar, nga nagpabiling 30 pesos ang provisional taxi flag down rate dinhi sa Central Visayas. Ang motion for reconsideration ra sa Blist Taxi League batok sa 10 pesos provisional taxi flag down rate decrease ang giaprubahan sa LTFRB Central Board ug alang ra kini sa Baguio City ug Cordillera Region. Inay 10 pesos ang ihatag nga discount sa mga taxi driver sa maong dapit, 5 pesos na lang ang ilang ihatag nga discount, sanglit 35 pesos man sab ang ilang original flag down rate. Sa order ni LTFRB Chairman Winston Hinez, nakalatid nga usasab sa ilang gikonsiderar sa pagpameno sa provisional discount sa car, mao ang terrain sa lugar nga daghan og tungason ug bati nga mga dan. Samtang dinhi sa Central Visayas, gibasura sa LTFRB Central Office ang motion for reconsideration nga gisangat sa Metro Cebu Taxi Operators Association alang sa pagpasaka sa flag down rate ngadto sa 35 gikan sa 30, mao nga 30 pesos gihapon ang minimum taxi flag down rate dinhi sa Sugbo. Gipasabot ni Elnar nga lahi-lahi ang hukom sa LTFRB sa mga petisyon gikan sa nagkadaiyang lugar sa nasud, sanglit magdepende ang desisyon sa board sa economic factor sa matag lugar. I-require yun sa atong chairman na kada region mo pahigayon po sila og tagsag-tagsag na hearing para po na batin niya unsay simpatiya sa mga operator, unsay simpatiya sa mga commuters. Nang lain-lain region, basig lain-lain po ang mga rate niya. Hinuon gipaybaw ni ini nga nagkagamay na ang mga reklamo nga ilang nadawat kabahin sa mga drivers nga di mosunod sa provisional flag down rate decrease. Samtang dako ang posibilidad nga madismiss ang kasong gisangat batok sa taxi driver nga si Joel Ramos, human giingong na niun og kutsilyo og nang labay og sukli sa iyang pasahero. Kini human wa na magpakita og balik ang reklamante nga si Dave Horca ug wa misumiti og affidavit. Sa laing bahin, nalipay ang LTFRB nga wa sila nadawat nga reklamo kabahin sa pagpadagan og mga kolorong nga buses atul sa Semana Santa. Mato ni Elnar, nagpamatuod kini nga epektibo ang pagpahamtang og dagkong multa ubos sa Joint Administrative Order. Tungod sa penalty na himo na epektibo na tungod sa atong penalty kay first offense is 1 million, second offense third offense na siya, cancellation sa franchise dili din hilang sa asa nabutan ang unit sa usa ka franchise. Tanang fleet nila Luzon, Visayas, Mindanao, muna siya cancellation na siya. What na ni Andrea Patenia, News 5. Anaa pagyapon ang sakit nga malaria didto sa lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental. Karon lang tuiga nakatala ang DOH og kaso sa malaria sa sitio Abocado sa Barangay Talalak. Ipasabot sa Department of Health Regional Office 7 nga mutakboy ang maong sakit gumikan sa pinakan sa lamok. Giklaro sa DOH nga ang lamok nga nagdalag sakit nga malaria lahi sa lamok nga nagdala sa sakit nga dengue. Sukad sa tuig 2011, way natala ang DOH nga dunay namatay sa maong sakit dinhi sa Central Visayas ug katapusang dunay namatay sa malaria dinhi sa Sugbo niadto pang 1960s. Nga hinungdan sa sakit nga dengue mao ang Aedes. Sa malaria, lamok gihapon pero gitawag siya Anopheles. Nya naatay tulo ka
Nagpahimangno ang Department of Health sa publiko nga kung mahimo likayan ang sobrang exposure sa init. Dunay unom kasakit ang kasagarang mutakboy sa tao ning panahona. Ray Pasaporte, Suginlimi. Dungan sa pagsugod sa panahon sa ting-init, unom kasakit ang giila sa Department of Health nga kasagarang manggawas o kasagaran niini mga kumon nga sakit nga mutakboy sa tao. Gumikan sa ultraviolet radiation sa grabing kainit nga nasinati karon, dako ang posibilidad nga matakbuyan ang kabataan og sakit. Kini naglangkob sa piskat, mga sakit-sakit sa panit, sunburn, ubo, food poisoning ug rabies. Angay gyud ilikay ang mga bata sa pagbuwad sa init. Ilibin na nga uso na sab ang pagtabanog kay kasagarang matakbuyan sa piskat o sakit sa panit ang mga bata. Duha ka klase ang piskat matud pa sa DOH. Hinungdan nga gidili ang self-medication. Kay delikadong makabuta og mas maayo pang magpakonsulta gyud og doktor. Tambag sab sa DOH ngadto sa mga hamtong nga di sab magpalabi sa pagkaligo og dagat. Aron malikay sa sunburn o kundi malikayan sa pagkaligo, kinahanglan mo gamit og sunblock. Posible sab nga maka-dehydrate ang pagsigig kaligo og dagat. Mao nga angay sab mo inom og daghang tubig. Hinuon, makatabang ang kanunayong pagkaligo paglikay sa kagaw. Minimize exposure sa init, no? O kung magpainit galing or mga exercise sa mga bata, no? O kanang magduwa sa gawas, mas may magbaon sa tubig. Karon panahon na init kay panahon. So what will happen, ang atong planet natural gina siya nga natay kaugalingon nga init painit sa itong lawas, no? Kay because of this certain metabolism. So every time nga magkuanta metabolize ang atong lawas, so natay kaugalingon nga thermal regulator. So with the heat, tungod sa ultraviolet rays nga atong absorb sa atong lawas, so natural natay hungawanan. Asa na ipahungaw sa atong planet kanitong mga pores ini bagay sa singot. Angay sab bantayan ang mga binuhing hayop sama sa iro. Mao nga angay sab silang hikutaron. Paagi maghatlok na musingot asang bay sa lawas because it is a part ng atong excretory organs. Tanang mga waste atong ipalabay including even the electrolytes nga gamiton. So you feel to kana bang replace it, so muna may tabo nga mag-dehydration ka. So Ray Pasaporte, News 5. Usa ka building sa Natalio Bacalso Avenue nasunog kaganihang tungang gabi. Ang alarma sa sunog daling natubag sa mga bumbero nga nahimutang dili halayo sa fire scene. Ryan Sorote, Suginlimi. Daling miulbo ang kayo ni ining two-story building sa Natalio Bacalso Avenue. Kay duolra sa Bureau of Fire Protection Headquarters, daling nakatubag sa alarma ang ilang quick response team. Gituhuan nga nagsugod ang sunog sa usa ka lawak sa tunga-tunga nga bahin og daling mikatap sa tibok building nga sagad ginama sa kahoy. Nakamata na lang ang mga nagpuyo sa building diyang dunay nibuto nga gisundan sa pagsilaob sa second floor. Pero pag mata ni mo, suga, ulo niya, mata ang iba ng phone, ng flashlight ko, mata nakanaog ni. Problema sa linya sa kuryente ang gituhuan nga hinungdan sa sunog sa building nga gipanag-iyas sa pamilyang Gokotano. Mga silingan nakamatikod sa pag-spark sa mga linya sa kuryente sa poste tungod sa balay sa wa pa miulbo ang kayo. Inom then kalit tayo doon na yung spark sa kwan, o poste. So wala lang, may grabe na mag-ilagara. Kuha ni siya, kining electrical misuse na siya. Nga naman sir. Yeah. Then basig na ni siguro kanang kuan nga wa kuan ba plug, wa dayon maipot. Ryan Sorote, News 5. Mas makafocus na karon ang kapulisan sa pagdakop sa ubang terorista human nakumpirmar sa US Federal Bureau of Investigation nga patay na ang Jima Islamiyah leader Zulkifli Binhir o si Commander Marwan. Gawas nga nahatagan og mas bugat nga kahulugan ang kamatayon sa 44 ka mga sakop sa PNP Special Action Force matud sa OIC sa Directorial Staff sa PRO 7 nga ang kamatayon ni Marwan moresulta sa kahuyang sa maong terrorist group. Inungdan nga maayo ang impact ini dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Kay duna pay mga kaubanan si Marwan nagpabilin gihapon ang kamanduan ngadto sa kapulisan nga ipadayon ang mga operasyon batok sa mga mailhing terorista. Confirm na yun nga napatay siya and we can focus more on other individuals who are into terroristic acts. Labi na katong napay remaining gigukod karon nato dinhi sa labi na dito sa Mindanao. Hopefully we can get them.
Mga establisimento nga naghupot og dagkong kantidad sa kwarta gipahimangnuan sa kapulisan nga adunay mga tulisan karon dinhi sa Subo nga gikan sa Mindanao. King Perez, Suginlimi. Adunay intelligence information si Senior Superintendent Pablo Labra II na posibleng aniya pa sa Sugbo ang mituli sa e-bingo club sa Mandaue sa miaging buwan nga nakadala og kapin usa ka milyones pesos. Gipahimangnuan ang mga establisimento nga naghupot og dagkong kantidad sa kwarta sama sa mga financial institutions, foreign exchange ug remittance centers nga magbantay batok sa mga pagpanulis. They are from Mindanao, so kato pagod gihapon ang ato ang gipang monitor, no, nga posibleng mo igo din sa ato ang lugar. Gikan sa Mindanao mga tulisan nga sakop kaniadto sa mga karaang robbery groups. Wala pa bisan usa sa mga tulisan ang nadakpan. Kuwang pa usab og documentary evidence batok kanila aron pagpasaka og sumbong. Usa sa gisusi sa kapulisan ang koneksyon sa mga suspect sa 8 ka mga tulisan nga may biktima ni Marites Amit nga usa ka financier sa casino sa Deca Homes 4 Mactan. 5 sa 8 sa mga nadakpan taga Misamis Occidental ug Oriental. Sila og magkasabot nga sabot nga mutira King Perez, News 5. Suspek sa mga nahitabong pagpamusil sa Minglanilla na dakpan sa kapulisan. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Nasikop sa mga sakop sa Minglanilla Police si Samri Alisida human mga corner sa sulod sa Barangay Hall sa Barangay Tubon lungsod sa Minglanilla. Nakadawat og taho ang kapulisan nga nakita ng suspek sa pagpusil patay sa usa ka Wilson Abrikino alias Istoy nga taga proper tupod sa lungsod sa Minglanilla. Nakuha gikan ni Alisida ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga adunay 2 ka bala. Ang rato mga tao dito, actually kanang mga tao dito nahadlok na rato, ipadlak niya. Kaya naman siya. Pagsulod naman ito, timing nga nag-ansap siya. So mo to, nakandak na mga arrest niya. Nahitabo ang pagpamusil niya itong Domingo sa gabi sa usa ka drug den sa Minglanilla. Si Alisida mo suspect sa pagpamusil. Actually, kuhan niya mong kududaan nila na ano siya kuhan sa droga, kaya marag kuhan sa droga nilang ipanan. So, pwede personal, nasa mga personal grudges. Si Alisida mo usab ang suspect sa unang nahitabo nga pagpamusil sa mga lugar karong tuiga. Wa na sa bihatag siyang pamahayag ang suspect sa mga pasangil bato kaniya. No-comment ka naman, no-comment yun. Kinalay na, kanang ko naman, ambot naman, wala dito na. Pero ano, hidagan mo ka sa kuhan barangay mo kung dili ko napatay. No-comment juga naman. Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka fuel tanker o multicab sa nga gimaneho sa hubog nga driver nagbangga sa SRP. Ryan Sorote, Suginlimi. Dulan sa usa ka oras na tanggong ang mga sakinan sa SRP paingon sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay, human ni bangga kining multicab sa usa ka oil tanker. Samad sa aping ra ang nahiguman sa driver sa multicab na si Eric Remarosa. Ang tanker migawas gikan sa gasoline station og niliko paingon sa Dakbayan sa Talisay diyang mibangga ang multicab sa kilid ni ini. Wa man ko'y nakita kay hawan man kayo nga paggawas nako. Nya. Ngam lang ko nga pag dayon ang tuyo do truck. Man, kami ni butos kung kilid. Misuway pa og brake ang multicab apan napasok gihapon kini sa kilid. Namatikdan nga nakainom ang driver sa multicab nga mopauli sa lungsod sa Minglanilla. Pakiginabi sa matigbalita, wa kining klaro nga tubag kun unsay nahitabo. So nakainom ka sir o unsa ba sir? Kanang okay ra man akong pag-drive na naali lang ko ng gamay na isamad ba. Mapagipagawas mo sir. Ginay gyud sa akin mao pay pagawas. Ang kuha na siguro wa kabantay. Tatpilo ba siguro mo tong kuha nga. Matod sa investigador, gawas nga nakainom si Eric, posible nga nakatigpilaw kini samtang nag-drive. Ryan Sorote, News 5. Sarado hangtod karon sa publiko ang Magellan's Cross human na diskubrehan nga nag-anam og kadugta ang kahoy sa original cross. Gipaabot ang mga eksperto gikan sa National Historical Commission aron tun-an unsaon pag-preserve ang kahoy niini. Samtang gipahibaw ni Father Harold Rentoria sa Basilica Minore del Santo Niño nga nalangan ang pagsugod sa restoration process sa belfry sa simbahan nga naguba sa magnitude 7.2 nga linog sa Bohol niadtong 2013. Sugtan pa ang bidding sa contractor sunod semana ug ang bidding process
process mula nat og 3 ka semana. Bisan pa man sa mga pagsupak, gipadayag sa DepEd Cebu Province nga sa pagbukas unya sa bagong school year, full implementation na ang K-12 program. Doon na sila mga pagpangandam aron matubag ang mga issue bahin sa maong programa. Jinky Rosit, Suginlimi. Gipadayag sa Cebu Provincial Schools Division Office nga 100% na silang andam alang sa full implementation sa K-12 program sa Tibok Lalawigan sa subling pagbukas sa klase karong Hunyo. Kadtong mo-enroll og 4th year, di na makagraduate inig March 2016 kay magsugod na og implementar ang senior high school. Dakong supak ang ubang mga ginikanan sa maong programa. Ang security guard nga si John Corda nalipay nga nakalingkawas sa maong programa. Nalipay ko nga nakagraduate akong anak nga wala ma-appeal sa K-12 kay dagdag na sang gastuhon. It is the only way nga we can globally compete with other Asian countries. It's the only way that we can raise the standards of education in our country. So we have to implement the K-12 or the senior high school program. Agig pagpangandam sa maong nationwide program sa DepEd, doon na dugang classrooms ang i-construct karon sa mga tunghaan. Kiniisip tubag sa nagkadaghang mga tinunan sa public schools nga buot magpa-enroll karong school year. Sa sunod tuig, 2,400 ka mga magtutudlo ang kinahanglanon sa DepEd Cebu Province. Well, actually, doon naman tayo gipanghatag ng mga classrooms gikan sa central office para paghulip atong mga nangaguba sa during the Super Typhoon Yolanda. Ang other non-government organizations are helping us. Ang Commission on Higher Education CONCHED mipadayag na danog pagsupak tungod kay mawad-an na silog enrollees sa first ug second year college. Jinky Rosit, News 5. Una nang mipadayag si Vice Gobernador Agnes Magpale nga di na mudagan sa sunod eleksyon. Apan human magtagbo ang mga sakop sa Backward Party kung asa siya nahisakop, nausab ang unahuna niini. Mubalik si Jinky Rosit. Human sa panagtagbo sa partidong bakod kon barog alang sa kauswagan ng demokrasya nga gipanguluhan sa pamilyang Durano, nakahuna-huna si Vice Gobernador Agnes Magpale sa posibilidad nga magpapili siya og usab sa samang posisyon karong umaabot May 2016 election. Buot na unta nga moretiro si Magpale apan matud niya, doon na siya'y utang kabubuton sa partido. Ako, I also realize nga doon ako'y responsibilidad sa partido. Kay partido manggod ni. Giklaro ni Magpale nga wa siya'y planong mudagan isip gobernador aron atbangan si Governor Junjun Davide. But unta niyang mubiya na sa politika ug suportahan na lang si Davide. I do not know, but I told the governor already. Ahead, way ahead, inaingon ko kang. That's why I think he issued a statement nga siya pabuton. Kami gihapon ang tandem because I told him much earlier, if you have somebody in mind, maitingali muguwa na. Wa sab matud pagi-pressure si Magpale sa bakod aron siya mosugot sa hagit nga magpapili pag-usab isip Vice Gobernador. Jinky Rosit, News 5. Isip pahinungod sa mga mitaliwan gumikan sa bagyong Yolanda, formal nang gibuksan ang Typhoon Yolanda Memorial didto sa Leyte. Samtang Stations of the Cross nga gipahimutang sa tugkaran sa Archbishop Pala sa Palo, giturn over sa Smart Communications. Julie Tainar, Suginlimi. Nahimutang sa Tanawan Leyte ang Typhoon Yolanda Memorial nga dunay kapin sa 60 feet nga gitas-on. Diin makita ang human statues nga gihimo ni Ray Mujahid Kublay Milan. Ang main structures naglangkob og duha ka spiral curves nga adunay gitas-on nga 14 feet. Gisunod kini sa estimated height sa storm surge. Ang human figures nagunitay sa ilang mga kamot dayon nagbuhi og mga langgam. Nakalapit sa glass panel nga dunay artificial waterfalls sa maong ekstruktura ang mga ngalan sa mga namatay ato sa bagyong Yolanda. Gisugdan ang construction ni ini adtong Setyembre sa miaging tuig nga giabagan sa Smart Communications. It's a constant reminder that life has its ups and downs. But let's not focus on the downs. Let's learn from the downs so that we can move up. So, Gibendisyonan o giturn over sub sa Smart ang Stations of the Cross nga ilang gipatukod sa tugkaran sa Archbishop's residence sa Palo.
Sa matag station, makita ang text of prayers nga gisuwat ni Brother Carl Gaspar, diyan iyang gibase ang iyang reflection sa iyang kasinatian ato sa bagyong Yolanda ug gi-relate kini sa pasyon ni Hesukristo. Julie Tainor, News 5. Walo ka mga bayot nga gipangbugaw sa mga langyaw na rescue pinaagi sa usa ka entrapment operation sa kapulisan. Usa sa mga giila nga bugaw, minor de edad, samtang ang labing bata nga na-rescue nagpangidaron pa og 14 anyos. King Perez, Suginlimi. Nagmalampuso ng Regional Anti-Human Trafficking Task Force sa kapulisan sa pag-rescue ni ining 8 ka mga bayot dito sa Mango Avenue kaganihang buntag. Unom sa mga na-rescue mga menor de edad ug 14 anyos ang pinakabata. Nadakpan ng mga bugaw nga sila Kisha, 22 anyos ug si Marian nga 15 anyos pulos taga Labangon. It's public knowledge already that there are some groups no in ani sa Mango who would want to offer this kind of quote unquote no services no to foreigners. That's why for us no, sa anti-trafficking unit, it would be best sana if we can do away ba with this kind of activities. Depensa sa duha ka dinakpan nga apil usab sila nga gibugaw sa duha ka mga lalaki nga giilang nga silang Totoy ug Reggie. Ano to totoy siya kanang naymo ay naylain mo sugat ninyo din ha kay kanang kuan man kanang mo namo ko lakton. So magdada. Dili ko ino magda kanang kuan kanang nay ko nilain mo sugat na mo bugaw. Kila apil jud mi sa casting sa nga ipakuha na tong mga foreigner nya mo to siya katong mga bugaw ilang gipatapok daan. Mga langyaw nga turista ang gituuhang kliyente sa mga bugaw. Mahimo sab nga ipaagi sa usa ka local tour guide ang ilang transaksyon. Sa entrapment operation, 3,000 pesos ang kantidad sa matag bayot. Apan matod ni Kisha, giingnan sila nga igo lang lingawon ang customer nga langyaw ug walay pakighilawas nga mahitabo. Nabuhat nila ang magpabugaw sa kogalingon tungod sa kalisod sa kwarta. Wa makatiwas sa pag-eskwela si Kisha, samtang si Marian nagpaabot pang nga mo qualify aron mo eskwela pinaagi sa alternative learning system. Lisod, kwarta kuya. Mauto siya. Wala ko eskwela. Matud pa sa kapulisan nga usa ka public knowledge nga ang Mango Avenue mao'y meeting point sa mga traffickers ug mga kliyente aron ibugaw ang mga biktima. Mao nga giawhag sa kapulisan ang katawhan nga mosumbong dayon sa mga kadudahang transaksyon. Labaw na nga gipanglantawan ang pagdagsa sa mga langyaw nga mga turista karong summer diri sa Subo. We are hoping that our partners in the community, most especially those in the tourism industry, no, will help us promote a better looking Cebu no, on the aspect of tourism. Magatubang og sumbong kalapasan sa Anti-Human Trafficking in Persons Act ang duha ka mga giilang bugaw. King Perez, News 5. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay gilang kutob sa balita, Aksyon!